Kapulisan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu kauban ang masakop sa CTMS. May pahigayon og operasyon sa mga kadalanan. Puntaryan nila mga pampublikong sakyanan. Apan, inay dakpon gipanghatagan na hinuon kinig regalo sa Pasko. Nani akong report. Sa ngalan pa lang, Chief Inspector Jimmy Portes, kurog yun ang mga traffic violator sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Maong sa dihang nipahigayon siya og ang iyang mga ginsakpan sa pagkigtambayayong sa CTMS, natagbaw paglikay ang uban. Gani kining usa ka multi-cab driver gipaningot og bugbog tungod kay klaro kaayo ang iyang mga kalapasan. Wala uniform ug uban pa nga mga violation. Konsumahon dili mo ubos sa 10,000 pesos ang iyahang multa. Sir, it's 5,000. No uniform, 6,000, 11,000. Pila? 11,000, sir. Pero ipaningot, violation na administrative, pero ipaningot siya, sir. Ipaningot lagi ka ba? Kurog ang taon na. Kurog siya. Ano kurog man ka? Amis niya ang usap. Yeah, mag-uniform na ka. Lahat uniform. Di ba mo kasing uniform ni mo? Yung di... Gilaban. Paningot na, gilaban. Noon usab niini ang gibati sa uban nga daw katubagon sa sugo sa lawas sa Kataranta. Ah, naman sa ka? Siya pa tapos na. Masayro ka, ng uniform na ka. Saslihin mo na. Isang security, no? Ang iyo ko sir nga, ipon ako mausap nga, kung magka-uniform, Buwas ba to? di na ko mubalik rin kuhan, mamasahiro. Naman si Sir Kadlawon, sir. Sa ilong, sir. May uniform, Sismin. Uniform. In the spirit of Christmas, ha? Naman, sir. Pasiluon ka na mo. Kami pa yung muhatag di mo. Gabi sa kahimayaan, ay ang nakita, ang panagway nga masandalon. Ayaw na po tayo may Pasukan ninyo, o gabi nyo yun. Ako sa ulunod, ang aming makakamtahan, sa buhat ng Pinas buhat. Tuting ko yawa gina ko, kay patulog kung may siwan ako na sir. Salamat kayo sir. Basic ka na, mabilis niya ngayon nakumit ka nang wala juga seatbelt, no? Ato sa ipakwan karon ipatikbabaw no kanang gitawag ng spirit of Christmas. Pero nagibilisyon sa posible no, especially kaning mga public utility vehicle nato kanang mga for hire nga musunod lang gitong ta no sa kanang batas trapiko. Kinahanglan sir nga magmatngon sila kay ang paghatag na mo karon is mura bag other way of approach sir nga may numduman nila nga nakasala sila pero sila mo gitagaan.